Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Biyernes, pitsa 23 sa bulan sa Hunyo sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon na niya nakita sa ikanapulog usa nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 6, versikulo 19 ngadto sa 23. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya ug sa anay, ug makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi dito sa langit, diin walay taya og anay nga makakutkot niini, ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi, at tuwa usab dito ang inyong mga kasing-kasing. Ang mata mao'y suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, maputos sa kahayag ang tibok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, maputos sa kangitngit ang imong lawas. Busa kung ang imong suga kang ngitngit di ay, pagkangitngit gayud niini. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo. O karon mga igsuon, maghiusa kita sa pagampo. Ato kining ipahinungod sa atong bayani sa nasod ug bayani usab sa atong kinabuhi. Kamawang mga OFW, nagidawat nila ang kasakit, kaguol, kabalaka, kahadlok ug kamingaw para lang mahawas kita sa kalisod sa kinabuhi. Ilabi na sa mga pinansyal nga panginahanglan. Busa magampo kita. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Jesus, kami nagampo alang sa matag overseas Filipino workers sa tibuok kalibutan. Samtang sila naningkamot nga layo silang mga pamilya, painita sila sa imong gugma. Liguna ang ilang mga kasing-kasing o balaanong amahan. Panalipdi sila batok sa tanang kadaot ug kakuyaw sa ilang tagsa-tagsa ka destinasyon. Bantay sila o giyay sila kanunay nga luwas kay aduna pa sila pamilya nga nagpaabot. Ilabi na sa mga OFW nga nagpuyo sa mga lugar nga bawal magsimba, mag-alagad ug magampo kanimo. Imo ang among mga lawas, hunahuna ug espiritu nga imong templo. Nasayod ka sa naa sa among hunahuna, kasing-kasing o kahimtang sa among kinabuhi. Kining tanan, among gipangayo, pinaagi sa gamhanang ngalan ni Jesus. Umari ka bala ang Espiritu, Ginoong Jesus, among Amahan, apan sa katapusan, matuman ang imong kabubutuan. Amen.